impeachment mahigalang Sara Duterte bisa pag moingon mo resign Sara mahigalang tiwason gila ng impeachment kay ilang tuyo ini kinig yung perpetual disqualification. Tungod kay pagkakaroon magod og mag-eleksyon ron lisod kay banggaon si Sara karon mahigala prangka-prangkang pagkaistorya na. Straight to the point. Ha? So may tabuan og mawagtang si Sara at least ma-level ang playing field mga suking tigpaminaw. So kung kinsay kandidato sa administrasyon plus naa ang tanang resources, medyo makakumbati-kumbati na. Or baka mga higala ang opposition sad, ibutan ta mahigala kadto si former Vice President Leni Robredo, kung mabalik sa mga kaigalan, at least dili na kay sa kaon. Posible pa gani kung mawa si Sara, posible pa gani may gala nga si Leni may mudaog ana. Posible pa gani mga sukit tigpaminaw nga dili ang kandidatong Marcos, although doon na mahigalay resources tanan ang administrasyon. Pero ang laing posibilidad nga ang mga tao muhatag og simpatiya sa pamilya Duterte. Karon ang question, mo na kong pangutana ni John Abinis katong sa maisog mahigala nga panalitan wa na mas Duterte og si Sara ila pong targeton nga di na magkadagan. Doon na ba'y posibilidad nga ang simpatiya sa mga tao tungod mahigala sa ilang simpatiya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte mobalhin ngadto sa iyang anak nga si Paulo or baka si Basti. Straight to the point. Pwede ka ha? Pwede ba ka ha? Muna dakong question. Ang tubag anak mga kaigalaan, posibleng dili na pariha gyud ka ang support pariha nga kung si Sara gyud modagan, pero pwede sad nga mahatag nga to suporta kay ibutan ta kini si Paulo. Ug tan-aw nimo ang record ni Paulo og ni Basti, mas binta-binta man sa record ni Kore. Straight to the point. Kay Kore plain housewife naman yun. Kani bantayanan man nimo ni tan-aw nun nga senaryo.